Walo ka mga lubnganan sa Manikaan Catholic Cemetery sa Zamboanga City nangaguba tungod sa dakong pagbaha. Busa restricted zone marker gimuntar sa barangay LGU sa mga apektadong nitso. Ani ang report. Nakankan og nangaguba kining walo ka mga nitso nga nahimutang kilid sa riprap sa Manikaan Catholic Cemetery sa Fisherman Village, Barangay Manikaan, Zamboanga City. Resulta kini sa pagbaha dala epekto sa bagyong Paeng. Saysay sa mga residente sa lugar, usa ka bata nga baguay lang gilubong sa maong dapit ang naanod sa pagbaha. Samtang ang mga bukog sa minatay nga gikan sa ubang nitso ang milutaw kuno, hinungdan nga ilang temporaryong gitabunan sa barangay LGU. Problema el mga pamilya, ya bene aquí, ya mira sila ansina el sitwasyon del kuano, ya pasal agua. Yan, timpak, amo ya si ansina sucede. Tiene que la alibata también na nicho, perdido at ara, no yung kontra kaya pasal agua, sige liman anot, atal nicho, perdido. Ang mga nangaguba nga lubnganan, giapilan sab og bendisyon sa usa ka lay minister sa Manikaan Parish Church, nga mihalad og prayer service sa maong sementeryo karong adlaw sa undas. May pamilya ki sir, ate ko mga tinulas tim kanila, amblay siya lang kay. Nagmuntar og restricted zone marker ang barangay LGU sa apektadong porsyon sa sementeryo aron mapahimangnuan ang ubang mobisita nga dili moduol sa maong dapit. Naman day diretso ko ne diaton sanitary inspector check ya para man isolate because amoy nga nikel undas estedía para at least chene kita poco reselo anda bisita con el pamilya ya. Hindi na sila man standby ya, hindi na sila ase como aquel tan party ya. Samtang gilaraw sab sa barangay LGU ang paspasan ang pagpaayo sa nagubang riprap. Kauban si Zim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.